Kining akong gigunitan ba nga crucifix, naaman ni siya ay nakasabit diri nga puthaw, kini ba? Kining nakasabit diri nga puthaw, Diyos ba ni? Ang tubag dili. Walay panudlo ang Catholic Church, ang mga pari wala magtudlo nga kining puthaw nga naa diri, Diyos kini. Catechism of the Catholic Church 2096, we Catholic, we worship one God. Ug kinsa man na nga God nga gi-worship nga isa ra ka buok sa Catholic Church, mao na ang naa didto sa langit, si Lord Jesus Christ. Karon kay kini nga nagisabit diri nga puthaw dili man da ini Dios. Buot ba pasabot, Brother Amek, Dios da ini? No. Dili ni siya Dios. Unsa man da ini? Mao ni ang picture out, ang gilarawanan ni Jesus Christ nga manaade sa crucifix, mao kini ang Dios kanang naa sa langit ba. Pero kining puthaw nga naa diri, dili man ni Dios, kay puthaw man eh. Wala magtudlo ang mga pare, ang simbahan Katoliko, ang Catechism of the Catholic Church, dili gyud ta makabasa nga nagtudlo sila nga kining puthaw nga naa diri Dios ni. Di Dios kay puthaw man eh. Ang Dios kanang nasa langit. Kining crucifix, ang Dios, ang gilarawanan ni ini, mao ang Dios. Mao bitaw nga sa Catholic Church, sa Katoliko, ang cross naagyoy larawan nga nakabutang diri. Nganuman, kay gisiguro lang yun namo nga kanang cross nga among gigunitan, cross nga gilansangan ni Lord Jesus Christ. Kay kon ang cross walay nakasabit diri, dili ta makasiguro ana basin mauna katong tulisan, mao to ang kawatan nga naa didto tupad ni Gunong Hesus sa iyang paglansang didto sa Kalbaryo sa cross. Ako tro na, kining puthaw nga naa diri, dili ni siya Dios. Puthaw man eh. Kinsa man ang Dios, ang naa sa langit nga gilarawanan aning crucifix, mao to ang Dios. Nganuman, puthaw man eh. Mano kayo naman nga Diyos ka puthaw man eh. Ang Katoliko wala magampo og puthaw. Ang Katoliko wala magampo sa mga kahoy. Kay wala man magampo ang Katoliko ini, kay puthaw man eh. Kinsa man ang giampuan kanang Dios nga naa sa langit nga maoy gilarawanan aning crucifix. God bless. Nagsabat-sabat ra ka diri sa Pilipinas, nagsabat-sabat ra ka dito sa Amerika. Wala kami kaon og baboy diri sa Pilipinas, wala kami kaon og baboy dito sa Amerika, pero dili ka matawag og dumuluong. Makonsider ra ka nga dumuluong, matawag ra ka nga estranghero, matawag lang ka nga langyaw kung ikaw nakigtipon ni sulod ka didto sa ganghaan, ni tipon ka didto sa mga Israelita, o nitipon ka didto sa mga Hudiyo. Pero kung naara ka diri sa Pilipinas, nagsabat-sabat ra ka diri, wala ka ni kaon og baboy, naara ka sa Amerika, nagsabat ka didto, wala ka may kaon og baboy, pero dili ka matawag nga dumuluong, dili ka matawag nga estranghero, ug dili ka matawag nga langyaw, kay wala man ka nakig-ipon didto sa mga Hudiyo. Hinaot nga nasabtan. God bless kanatong tanan. San Juan 1:9. Pamina mo mga Sabadista. Akong basahon. Kadto mao ang matuod nga kahayag nga nagadanag sa matag tao nga nagaanhi sa kalibutan. Unsa ang giingon dire? Matag tao. Karon ang pangutana, kining matag tao sa unsa man ang gigamit ani sa Grego nga pinulungan? Panta-anthropon. Matag tao sa Grego, panta-anthropon. Ngano nga gigamitan man kini og panta-anthropon? Tungod kay ang panta-anthropon nagpasabot og all human being, all mankind. Mao na ang buti pasabot diha, panta-anthropon. Lahi kaysa didto sa Marcos 2:27,
dili panta anthropon ang gigamit dito sa Grego. Ang gigamit dito anthropos. No? Ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tawo. Wala gud miingon nga alang sa matag tawo o alang sa tanang tawo. Lahi dire sa San Juan 1:9 kay ang gigamit dire panta anthropon. Mao na nga kamo mga sabarista dili gud makalusot ang inyong argumento. Ngano man kay ang Marcos 2:27 ang gigamit dito dili panta anthropon kundi anthropos ra. Karon ang meaning sa anthropos sa Grego dili nato mahikot sa usa lang ka kahulugan kay pwede ni siya gamiton sa individual person, grupo sa mga katawhan. Dili pareha sa panta anthropon nga all mankind, tanan gyud na siya. Mao na nga kining giingon diri sa San Juan 1:9 lahi dito sa Marcos 2:27 kay wala dito gigamitan og panta anthropon. Mao nang ang adlaw igpapahulay dito exclusive ra gyud nga gisugo sa Ginoo ngadto sa katawhan sa Israel. Pero kung naay dili Israelita nga muadto dito sa ganghaan sa mga Israelita, muadto dito matawag na og dumulong, obligado gahapon mosunod sa balaod nga gihatag sa Israel kay sila man ang gihatagan sa Ginoo og otorite. Kanang nahitabo karon nga rally sa atong mga higala nga mga Iglesia ni Cristo o ANC diha sa Quezon City sa Manila tungod na sa ilang pagsuporta sa ilang kauban sa ilang simbahan nga si Senador Rodante Marcolita. Muhatag lang ko og gamay nga reaction, gamay nga komentaryo, personal nako niha, walay labot ang simbahan aniha. Ako arane basig makaingon po ning uban nga mga kauban nako nga Katoliko nga nag-apil-apil ko sa politika. Personal ra nako ni nga opinion, panglantaw ra nako ni kaugalingon ra nako ni og walay apil ang simbahan. Ang ombudsman nagplano nga haunan og kaso nga plunder si Senador Rodante Marcolita tungod sa aligasyon. Dili man po siguro matawag nga aligasyon kay mismo man gyud migawa sa baba ni Senador Rodante Marcolita nga nakadawat siya og 75 million gikan sa iya nga mga taga-suporta sa kanhi congressman pa siya. Nakadawat siya og 75 million aron himahimo nga pundo sa iyang pagdagan sa pagkasenador. Ug ato nahibaloan nga midaog gyud siya og karon nahimo siya nga senador. Nakadawat siya og 75 million. Nga hinumduman na ang kwarta nga nadawat ni Senador Rodante Marcolita dili kana siya kwarta nga gikan sa gobyerno. Nganuman dili ni siya kwarta nga gikan sa gobyerno ang nadawat ni Senador Rodante Marcolita kundi gikan sa iyang mga taga-suporta, private citizen. Karon kay ang ingon sa ombudsman matawag man gihapon nga plunder ang ikaso bisan og ang kwarta dili gikan sa gobyerno tungod kay midawat man siya og dako kaayo nga halaga sa kwarta unya wala niya giapil sa iya gi-declare didto sa pag-report niya didto sa Comelec nga nakadawat di siya gingon ana kadako nga kwarta. Ang ako lang gikatingalahan ba kay ang nadawat ni Senador Rodante Marcolita nga kwarta nga maoy hinungdan nga makasuhan siya og plunder, 75 million ang halaga sa kwarta, dili man to gikan sa gobyerno nga kwarta, gikan man to sa mga private citizen. Ang akong gikatingad-an ba ngano nga unahon pa man siya og kaso og plunder nga ang kwarta nga iyang nadawat nga 75 million dili man kwarta nga gikan sa gobyerno nga gikawat ni Senador Rodante Marcolita kundi gidonasyon to sa iyaha gikan sa mga private citizen. Ngano nga dili man gyud unahon sa gobyerno pagpamriso, pagkaso kadtong mga politiko nga sangkot sa flood control. Pananglit si Senador Chis Escudero, Senador Villanueva, nalambigit sila anang
flood control ug ang kwarta nga ilang nadawat di umano kay maumana ang isyo gikan mangod to sa gobyerno ngano nga wala man to sila maoy giuna nga kasuhan. Kani hinuong nakadawat og 75 million nga gikan sa private citizen, mao man hinuoy unahon og pagpakaso, unahon hinuon pagpriso nga ang kwarta nga iyang nadawat nga 75 million dili man to gikan sa gobyerno. Ngano nga ang mga sangkot sa flood control ang nangawkaw sa kwarta sa gobyerno nga ang kwarta gud na mismo pundo gud na sa katawhan sa gobyerno gud na ngano nga wala pa man hinuon na nga preso. Pero dili pud ta ingon nga makaingon ta nga wala gyud nahimo ang gobyerno. Ngano man si Jinggoy Estrada og si Bong Revilla na preso naman pero kulang. Ngano nga isunod pa man si Marcolita nga ang iyang nadawat nga kwarta dili man tugikan sa gobyerno. Dapat unahon sa gobyerno katong mga tawo, katong mga politiko nga nangawkaw og kwarta nga pundo gyud sa gobyerno. Mao to ilang unahon. Dili nila sunod ning nakadawat og kwarta nga dili manggikan sa gobyerno. Pero dili mo pasabot nga equates na nato ang kaso ni Marcolita. Tungod kay ang iyang pagdawat og 75 million, plunder man gyapon na. Makasuhan gyapon na siya. Dili mo pasabot nga gilabanan nako si Marcolita nga dili na siya angay kasuhan. Kasuhan gyapon siya. Pero ang punto lang nako ba nga ngano nga siya man ang unahon nga naa may mga politiko nga nangawkaw gyud kwarta gyud to sa gobyerno. Akong nasud-ong diri sa social media nga ang Katoliko kapwa Katoliko nag-away. Perting lipaya gyud karon sa mga sulpot, sa mga Protestante. Perting buhak-hak gyud nila karon nga ilang nakita nga Katoliko versus Katoliko nag-unay og away tungod aning politika. Nganuman daghan nga mga Katoliko samot na diri sa Mindanao dili gyud na malilong nga daghan nga mga Katoliko ang may suporta gyud sa mga Duterte. Diha sa Visayas mao gihapon. Og didto gihapon sa Luzon. Mao nga ang Katoliko karon nagkabahin-bahin. Wala magkahiusa karon tungod anang politika. Ang politika gigamit na sa yawa aron nga ang Katoliko, ang simbahan magunay og away magkagubot. Diha sa Luzon ang mga obispo ug ang mga pare suko kaayo kang Duterte. Kontra gyud nila kay Duterte. Magmisa manggani sila. Nakita nato, nagmisa sila diha sa Cubao. Nga gimisahan nila, nagmisa sila aron nga suportahan ang impeachment trial nga si BP ma-impeach gyud. Nya diri pod sa Davao ang mga pari diri og mga obispo ni suporta pod sa mga Duterte. Ila pod nga gimisahan ang mga Duterte nga suportahan. Mao na nga ang pare sa Katoliko, ang mga obispo wala na magkasinabot, no? Tungod anang politika mao na ang hinungdan nga ang Katoliko nagkayagaw. Karon ang mga daghan nga Katoliko ang nagsigig away diri sa social media. Daghan nagbikil tungod anang politika. Nganuman dili man gyud nato mapugos ang tawo kung dili sila ganahan sa politiko nga atong gisuportahan. Kung ikaw didiis ka, ayaw pugsa ang imong kauban nga Katoliko nga mosuporta sa mga Duterte. Ikaw pod nga pinklawan, ikaw pod nga dilawan nga Katoliko, ayaw pod pugsa ug ayaw kasuko ngadto sa imong kauban nga Katoliko nga ni suporta sa mga Duterte. Kay kung imo nang awayon, magkabikil mo og mawada na diha ang gugma og malipay ang mga dili Katoliko, ang mga Protestante, magbuhakhak sila nga maglantaw sa mga Katoliko nga nagunay og away tungod sa politika. Dili man gyud nato mapugos ang tao kay kanya-kanya iyahay man gyud og prinsipyo og baruganan. Dili man pwede nga gahungan nato ang atong kauban nga Katoliko nga suportahan ang atong gi-idolize nga politiko. Kung wala sila ganahe sa politiko nga atong gisuportahan, ato silang respetuhon. Mao na nga magsinabtanay na lang gyud taan Ngano man, bisag unsaon, dili gyud na mahimo nga ang politiko nga imong gisuportahan suportahan pod anang imong kauban kay naagi uban nga dili ganahan sa mga Duterte ug naapoy uban nga dili ganahan sa mga Marcos.